Uy, Dang. Huy. Huy. Sa man, oy! Nagkusa ka dira. Nagkuhan ko na ako'y kitanaw. Asa mo si Mrs. Wang? Nato siya gilakaw. Murag nato siya pagipalit ata. Saba na, chismis na kayo ba? Nasabat daw kay taga-agi mga silingan na to dari. Sige, daghilak ang bata. Ito, wala, salat nato na. Kita din ang anak. Niya, kasi ginakulata to ni Ising ba? Wala siya, oy, kaya man tong anak. Ato kay, wala pa mo ko'y, wala pa mo ko'y bana no. Gaga, bata, mangguto niya, kulat-kutahon niya. O sa may buta tumatato. Wala pa ko'y video ato. Raning no, bawal, bayat na bayot. Rao. Rao, yun sa niya pagulat ang bata. So, daw, tunawa Tao, Diba? tuok, di kusi. Ito, okay, kusi yung tanaw. Mapa-i-report lang natin nga, i-report. Gilabay, ano ba, napay ko isa, o, gilabay sa CR. Tunawa Huwag ka, way batasan pagkainahan. Mo ganyan no, chismis sa mga silingan na to dari gido kay taga-agi daw nila Ising daw na sabat daw kay kan bata hilag-hilak. Alo, sa bata, uy. Sige, kulata na dito niya lagi. O, ba't ito si Kuan, si Ate Marites na ito, nagsigid yaw-yaw sa Kuan. Si pag-checka na ang bata daw, sampa daw kaayo. Yan, sa na tulong naman, i-report lang na to siya, maluot to sa bata, uy. Ito, ipot na ito, uy, kay para makuan na si Ising, uy. Pangatambagan po na siya, uy, mula magtutugag panganak, kipong man, di ka balo mo alagag bata. Oo, man. Punta na siya nagpanganak, naggamit siya ka ng pang-safe, dapat, di pa rin siya mabuntis. Oo. Dapat nag-pills na siya. Pagkabigaon man, good ato. Kasi Sigat, kinsa naman. tayo. Nagkisa na lang pag laking, ano, O, pwede itsuraan, pagdagan kay Kino. buti, pang lumay siguro yung mga laki, mula inana yung kadagang yung laki. Dito kay kasabaan. Dito, wala, Jun. Uga, Jun ta. Ano yung at kunin na itong ano, itong aso sa DSD, ito, DBW, ito. DVD man siguro. Basta mauto siya, DVD. Ato na to siya, i-report na to siya. O, sige, ato na to, uy. Pero mamrese siya, uy. Luin na kayong bata. DVD. DVD! Si Ato. Ito, David. Asan man siya? Mangumpisal mo. Gaga. Ay, hello. Hello, Ay, madam. Kanang, Kumusta? ikaw tong ano, DVD, itong sa mga ano, doon ka nating mga sa mga bata, kanang Oh, ako to. dakpo nila pag ano, ilang pasakitan, Oo, mga abuso. Oo, anak. Walang tahol. Kada, kung saan ka, kasi position mo sa DVD. Assistant lang. Assistant. Ah, Jun, Jun, kay Jun. Jokes lang. Abi na ko pala lista ni Nili. Ay, dili, gitugnaw lang. Afro ko manghula, gani. Gitugnaw ka. Dali sa guro mo. Asa na page, madam? Ha? Ay, lang Asa yung sunod? Dara, sulit. Inyo, aday na. Dili, good sa silingan, pero basig initan mo ba okay sa Ay, silingan? sige. Ah, dili na nakita. Ikaw po. O sa man, kisa na, giabuso na, giabuso. Ikaw, bata ka ni? Dili, oy! bata ako lang kumari. Si Kirubin ko. Ano, takanang ginamo ko yung nag-report sa mga agod niya. Gito kasag na, punta mo kay kabaluman jud mi sa bata sa atong bayhan atong ano, gina-report nila. Kaya ang silingan namo ba? Close friend nanto ni Mrs. Wang. Oo, ang silingan namo manggo, tatagaagi mo ko ng mga silingan namo. Sige daw hilak ang bata. Oo. Ay, basig. Kuan na, gigutom. Gani nakasabot mo sa gigutom pero tagaagi man daw tagang oras, minuto daw sige dag hilak daw niya mura daw ang lagubod sa balay daw sige dag lagubo Ay, pero need yun ako ebidensya kay kung words of mouth lang. na siya ebidensya. Na ebidensya. Pakita ko. Tawag sa CR. Tawag. Oh. Skandal na amaw. Dili, oy, gaga. Ang kadaro pikas. Tara! O, tara, o. Tara, magisagpa-sagpa ang bata. Gisikaran ng Di liog. ba ginan ta ka? Tama ko no. Napay isa, o, tanawa. Awa ang bata, gilabay sa CR. Uy, Diyos ko. Concern Pagkapatasan ni concern Ising. citizen ng Jilmin ano sa mga silingan kay Oo. di man dapat kulatahon ang bata niya wala pa siya buot. Kapay buot. Ato na turun, karon dayon. Patuga-tuga mo utsyag panganak. Ikaw, sabay ko yung duha. Ato na Sabay turun, ka basta na, patay na ng kadali bata lang. ba? Iisa na lang sa baby. Ano man? Basta kanang nalo koy buhaton. Ikaw sabay ko. Ha? Ako na yung sabay sa Muapas lang ko. Tabagi ko, yaw-yaw dari. Muapas lang ko. Okay, Muapas ikaw na lang. Ikaw na lang. Murang po kag bulldog, ikaw rin pa kaising ko. Ikaw rin ba sungabon? Uy, manumog, biya to. Ay kadlo ko dol bitbitan ako sige na. Ikaw dito. Asa may ilaising? Dito ra sa unahan to. Ito? Oh. Niya. Uy, uy, ani, uy. Nakilom na nakadagan pa kayong trabaho una. Di pati ito, naman ang taning bataan ni ano, mamang singa maghilak. Uy, kailangan bubos perminti. Masa may gusto ni mo? Ganyan pa kasi ginilak. Isa-isa na dili po. Hilom ba? Hilom na. Hilom ka, ganyan pa kong labunon sa kuwan ko, di ko ka tiwas ani ron. Ay, gusto ni mo sounds? Hilom ng taon ha, dugong kag sounds kay malaba pa ko dahil kong labunon. There is no
no guarantee that this life is easy, and in my world is falling apart when there's no lights to break up the darkness. And I look at you when the waves are flooded ashore, and I can't swim away on any more that will I look at you, I look at... Ay, talaga labunon. Napay planggana nga, di mo taon sa pagwaswas niya, di man halos mapuno. Hindi kayong tubig. Ay, sa gilak lagi. Ay, sa gilak. Ay, sa gilak nira. Kaya ginatay, di pang himo din eh. Ako dalang kapagtrabaho, nagsipa ka surang-surang. Di ka pabutang. Gusto niyo mo kugos, firme. Hilom. Di ka mahilom. Mabuhog di ka sa kuha ron. Mabuhog, dinekan di ka ron. Ang sa kong trabaho. Di ikaw mahilom? Hilom na. Naling mga labunon din, napuno kang labunon. Ay tayo sa kuha. Oh, hinay kayong tubig, di ka puno. O kuhan, di ka puno. Napamurasig surang-surang, gipatutoy naman unta ka. Gipatutoy naman unta ka, ha? Ayo! Yes? Ay. Unsa may tuyo ninyo diri nga nang labaman ko. Walay tao. Ano? Dali na ko, dali. Ikaw ni pala, Bisa man laki sa... Una ka lagi ka diri. Bisa man lang mo gipaadto. Bisa rin mo gidala diri kay Ruben. Bisa na. Nagdala mo Bible. Di ba ni Bible? Kung ang papeles ni siya sing. Pakipatay sa ko si para magkadungog ta sing. Ano sa man? Kung ano man good daw na yung nagkakog video ni mo, imo dong ginabunalan yung bata. Sige na. Isa ingon. Imo dong ginaano abuso. Grabe jud dong abuso nimo. Kasi abuso. Di ba ginabunalan? Imo to gina lapay-lapay mo Hapak, anak. ginalapay-lapay. Nakalap na ako sa anak niya akong budalan. Kasi nag-report ka na. Na-video na Kisa man ka, mungutan sa kan mo kinsa ka. Una pa din isang hello. Isa ko ni siya sa nagkung witness. Oh, mao na tong gipatutoy na tong last nga wala ikuan, wala lami ang tutoy kay kuan daw, gatas daw sa maniak. Unsa kong anak? O, nakuhaan mo video. Naunsa? Na ginabunalan ni mong bata, ginaano-ano ni Ginadisiplina lang nako akong anak pero wala na akong ginabunanan. Naalala ni disiplina din nga, sakitan mo, gumuto ni mong ulo. So kumuto ng ulo, gumot din akong ulo namin yung bilensya. Video. Kilapay pagkit mo bata sa Ginapay ko CR. si Argani, yung mga gitulata tanawa, oh. Ikaw na, di ba? Oh. Kisa lagi mo anak, ako anak. Ikaw, awa, imunang naong tanawa. Ako rin siging kay burag ano ba sighilak ba para Tanawa, kuan. sige. Kabalo ko atiman sa akong anak. Tanawa, Oh, gumot. dapat pa ni mo, oh. Ako kisa man ka nga abot bang kadiri. Uy, katunay ko sa mga bata sa Sa tulog. DMD ko, DMD DVD. Katong sa 0908. Oh, na. 818 ka 4. Nga nang biyang sa problema nyo nga nag-report pa po ninyo sa di ay wala mo ko giwa. Kwaon na nakuha, wala kay karapatan na ng bata. Kustudiya ako ng kwaon. Kuhaan na bata. Nga na ikaw nga kuan man mo ikaw nag-DJ ano? Dapat Ako naghimo ani. Ako nagbilangkad, ako nituwan. Ngayon ikaw ang mukuha. Ako naghimo ani. Kwaon sa ang Ikaw naghimo ani, ikaw nabilangkad ani. Sakit na kay pagkatira ni kay dako kayo ang iyahan tapos imong kwaon. Mamatay mo ang bata kung sa imuha. Wala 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 kay karapatan, wala kay karapatan. Sige pa mag-abot tagwan. Yata ng bata, ipapriso ka na mo. Hindi ko yatag, magkagulo Sige, ta. tawagan pulis. Asang bata, ay kita mo Asang bata sa insulon. Asang bata sa insulon. Pakitang bata. Pakitang bata. Pakitang bata. Bunog na kayo ang bata. Asa ang bata? Unsay bata, wala bata. Unsay bata. Suliti. Hala, nasa bata. Hala, bata. Pagkabatasan sa inahan. Ang bata. Itagan na din gunit itagan. Itagan. Hoy, iuli ang bata. Wala kay garapon ang daro ng bata. Ibalik na sa kuha kay dili ikaw ang nag-anak-anak. Ikaw ang nituwan, ana ikaw ang dibilangkan, ikaw ang hibuan dili ikaw. Ayaw, yatang. Ayaw. Dili ka bis. Hindi na ka normal sing. Ayaw ihatag. Nakay sakit sa utok. Ibalik ako. Idagan. Go, i-relay. Ibalik ako.
Tising, hindi na ka normal, ha? Inyo na lang na, inyo na. Inyo na lang na, inyo. Amo na lang to. Iba. Ayun na. Dito, sulod yung balay. Makuha ni mong bata pag mapatarong Mag-abutan kasi asa ka korte ha. Asa man? Ikaw Asa sa na biis korte? asa ka nga kuan. Beach W. Oh, bisa mo ra manay di man ka DSWD. Nganong kaon mo yung ako anak, wa kay karapatan. Naluoy lang ko sa bata. Sige na, gabi na kay dagan na kay samad. Dili na imo ha. Hindi na ka normal. Dili ikaw ni Kasi kuan. wala rin kang kaon. Dili kay ko ni bilangkan. Tanaw na ko. Ibalik ko na. Tanaw na ko yung referee ko na pamugi pang kaon. Napamagi pang kaon. Tanawan Kasi napas mo na ka. Dili ikaw ni bilangkan anak ko. Kalma. Kalma, dali. Ako ang ni bilangkan dili ikaw. Ako ang may karapatan sa imo na ko sa kuan anak. Uli, dito, uli. Saba kay ka. Diba kuha man tong bal? Uy, ako ang nagbalay, ako ang nagbalay, dili na imo ikaw muli. Ay, gani, di ay.